Nagpahimangno ang Department of Environment and Natural Resources Region 11 ngadto sa mga manakaog bukid human dunay pasaway nga mga hiker nga misaka sa Mount Apo. Anang report ni Argel Relator. Labig siya na yaway mo. Okay, gihapon mo. Sa video, makita mo sa kababaeng nagsulublang og activewear nga nagsayaw-sayaw sa mismong summit sa Mount Apo. Dala ko sa kailimnon og wine glass. Tagay gihapon. Shot! Sana all. Mount Apo! Tagay gihapon. Shot! Sa laing video, doon na say babae nga lahi na sa bangssuot nga nilingkod sa bato ug nag-inom. Wala pa'y kumpirmasyon kung parehong tao lang ba ang ana sa video. Ang maong video gipadala sa usa ka concerned citizen ngadto sa DNR 11. Busa gisaway kini sa ahensya dungan sa pahimangnon ini ngadto sa mga hiker. Immediately we posted it in our social media page, no. Kasi ang aim namin is to raise awareness and also to warn climbers and trekkers and also katong mga porters and guides not to do such acts. Matud pa, gipakita sa maong mga hiker ang wala pagsunod sa trekking policies, ingon man wala pang respeto sa kasagrado sa Mount Apo. Matud sa DNR, ang mga dili mutuman sa mga pulisiya, posibleng mabana sa pagsaka sa maong bukid. Samtang, gikatakdang pasilad-an sab usa ang bukid. We will push through with a 3 months, a planned 3 months closure of Mount Apo for rehabilitation purposes. But as of the date, wala pa siya final po because this issue will still have to be discussed during the en-banc meeting of PAMD. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.